Use beautiful in a sentence. My teacher is beautiful, isn't she? Sa Bisaya, akong maestra gwapa. Wa siya kuyape. Nice one. Sa sulod sa jeep, nahi usa ka nursing student nga gasigig kulitog siyang ilong. Gi pangutana siya sa tiguang. Day, unsa may gikuha nimo day? Nursing nay, Aw, abi ko kogmo. nice one. Ang maestra ng utana ni Isyot. Isyot, asa ang Hawaii? Mitubag si Isyot. Mo na dira ma'am, bisag asa manggod ibutang unya ako'y pangitaan. Nice one. Walay layo nga kugmo sa taas nga kuko. Nice one. Kung ako imong mauyab dili ti kailisan, hubuan ra. Nice one. Bahalag ako ang masakitan, basta ikaw ang magabaan. Nice one. Kuyawag make up ni Mumiga oy. Asa ang haya? Nice one. Sa Pilipinas ra ka makakitag libakon ka, pero sa imuha mangutang. Nice one. Ayaw ikaulaw imong bilbil, kay imo nang hinaguag kaon. Work well, eat well. Nice one. Magsilpi-silpi ka nga hapit ng bubuto imong cleavage. Nya, ang ibutang ra ba #respect? Unsa man imong tutoy? Balaan. Nice one. Imagine imong crush pod ka. Imong gigugma pod ka. Unsa may ending? Imagination ra. Nice one. Kadaghanan sa mga online karon, walay kadate. Nice one. Tips para makatulog, palungan ng wifi. Nice one. Sa sulod sa klase, nangutana si teacher. Unsay atong pambansang ibon nitubag si estudyante chicken. Teacher dili brown ang color ane. Teacher, ingon pud si ang estudyante, fried chicken. Ya, nangutana ningon pud si teacher, dili mas gamay pa sa chicken. Ingon pud ang estudyante, nor chicken cubes. Ingon si teacher, nasuko na halagawas. Nice one. Ningon ang pasyente, Dok, regular lagi ko malibang, kada alas 7 buntag. Ingon po ang doktor, mahino na, unsa may problema? Itubag po ng pasyente, tag alas 8 naman gug ko makamata. Nice one. Mingon si Teban, Dok, nganong kasakit man akong dughan, kada inom na kong tuba, pero kung libre gani, dili mo sakit. Mingon po ng doktor, kabalo na ko ana, nipis imong baga, pero baga kag naong. Nice one. Kung gwapa, gastador na. Timan ang maot, mugasto bisan pila, para lang magkahitsura. Nice one. Ang mga bigaon, mura nag mga stars. Daghan na siya ini kagabi eh. Nice one. Wa ka kasabot si mong gibate. Butangig subtitle. Nice one. Bahalag tiyanon. Basta walay sulod ga bata. Kaysa walay tiyan, nga kapila na nagpakuha. Nice one.